Misa ka na ngadto sa 110 ka mga kaso sa COVID-19 ang natala sa dakbayan sa Talisay. Si Lian Singkulan adunay live update. Lian. Bob, milapas na sa 100 ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Diin 65 kanila ang mga active cases. Kagahapon lang, nadungagan na usab og laing upat pa ka mga kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Talisay. Sila mao si patient 84A ug patient 84B nga close contact ni patient number 84. Lalaki ang usa ka pasyenteng 53 anyos, samtang si patient 84B 49 anyos nga babay. Si patient number 86, 54 anyos nga lalaki, taga Barangay Maghaway, samtang ang patient 87, 38 anyos nga babay nga taga Barangay San Isidro ug usa ka female health worker. Musumada na ngadto sa 110 ka mga kaso ang ana sa dakbayan. If ever na I'm positive, we try to isolate them as soon as possible. And we have, ang amuan na lang yung direction diri sa Talisay, if na mo positive or if na mo show symptoms, we isolate them and we contact trace. Apan matud ni Mayor Samsam Gulyas, wala man magkuwang ang mga higdaanan sa ilang isolation facility, bisan pa man og nagkasaka ang kaso sa COVID-19. Mokapin sa 40 ang bed capacity sa isolation facility sa dakbayan. Hinuundaan ang gipahibaw sa City Health Office nga mamahimo pa kining madungagan og mga hospital beds tungod kay aduna pa kini igong espasyo. Ang ubang mga pasyente usab anaa nagpaalim sa ospital. Ang uban naa sa lagtang, then ang uban kung suitable ang na may uban sad na mga health workers na dito gibutang sa ilahang lugar sa ospital. So kanang as far as lagtang is concerned, we are fine there. Adunay 30 ka mga recoveries ang natala, samtang 15 kanila mitaliwan na diin sagad naghambi ng daan ug balatian. Samtang ni adtong Biyernes, gilibkas na ang pagpaubo sa sitio Tunga ug sitio Magay sa Barangay Tangke sa Enhanced Community Quarantine ug gipaubos na sila sa GCQ. The whole of Tangke, including Magay and Tunga, is now under general community quarantine, meaning workers under category 1, 2, 3 and a portion of category 4 now allowed to go out. Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.